taman sa makita niyo sa mga mata nga naa diri sa area ato. Feeling high class, feeling rich, feeling hit suraan bisag naong murag witch. Feeling edukado ha, feeling kang perfecto, feeling kang nga bright pero wala di ay kang ho. Mga feeling on, feeling high class, feeling rich, feeling hit. Kita kani yuta diri tanan. Taman sa maabot sa mga mata kita kani. Kita. Gikan atong naay punto dito katong naay mga pinya dito. Kaya yung dito po bikas nga pinyahan. Dito din dito ng gawayan dia. Kita nang tanan. Kita. Ato anak. Ato anak. Na mga mangga dia kana mga putas tanan nakita ni mo diri ato anak. Kita makalimutan tanan. Yan, nalipay ka. Kaya kita. Lipay kaayo. Apin pun guna niya ka ng mga Tanan mga nga kape diha, nakita. ng mga prutas. Tanan nga nakita. Abot sa imong mata ato anak. Kanang di dapit na sa sapa. Oo, apil lang sa ato na sa ba. Apil sapa. Oo, taman gani nga maabot sa imong mata ato. Kanang mga kape, tantay 2,000 na kapunuan. Kanang durian. Ato anak. Naikuan pagidira o na mga binuhi ng mga mananap. Taman sa mga gapoy diri ato anak. Apil pa na mga alamigas nga makita nimo ato anak. Basta naa diri ato anak. Kulba gyud. Kining mga kanding, mga manok. Oo, kanang apil na mga kanila o mga manok ang kuwan. Walay duda basta makita nimo nga naa taman sa makita nimo sa imong mata nga naa diri sa area ato anak. Napay kape o nga napay mga nanay mga bunga. Harvest na, isa ka bulan na lang na harvest na, kwarta na po na. Ato agya po na. Tagaasa din mo din, Nicole. Ha? Saan sa? Tagaasa din mo, Col. Ano dali? Tagasam din mo. Ano din eh? Sama, manidada. Oh, no! Dado. Tingnan na nga, tungkol ka na mo ang dada, ha? Main! Oh, May mangga o kanang santol ba karang? Kanang mangga na lang kahinog naman ako. Ay, ano naman? Pais ako ba? Alas 4 naman eh. Ulan na ba? Ugma na, ugma na. Hayag kayo Mga sila, feeling on, feeling Kaulan na lagi, kaulan na. feeling hit suraan bisag naong murag witch. Kanang Feeling mangga nga edukado imong gusto ha, ko feeling kang perfecto, feeling Mga kang duwaon ko pa na bright pero wala O, di ay gani. kang ho. Karon na lang Mga lagi kayo feeling dulo, on, mga feeling pagkita high sa class, mga feeling mga rich, babae, feeling hit suraan Ugma na lagi, bisag ugma na. naong Ay, murag ugma. witch. Basta kay ugma na lagi, ugma na palit. Edukado ha, feeling kuan, kang perfecto, kuan, di ko ma- isa ka feeling pong kang pura, duwaon bright ako. pero wala di ay kang ho. Ay uban nakapuyog syudad di na mo ilang sa ilang mga parinti kay tagamat Ugma na, kaulan taas na. na daw og libitan Ugma ang na. nilas ka ug galingon feeling mayaman na siya murag